So kaning client ako karon day no day kay taga Maria Cristina, Iligan City. Ug mao na day ni ang iyang before ug after sa iyang buhok. So kanin jud nga buhok din no nga naglisod ko. Ay naglibog ang piling gwapa dayo day kung usaon ako ni pagriban ang iyang buhok ba. Anyway, before dita magsugod ani no is gisundo sa nako ang akong client sa gawas. Then pag-abot niya sa mua day no is ako siyang gilugo day no ug ako ang gisampuhan ang iyang buhok. Ug sayo pasad kanina abot ang akong client diri day no kay lagi day 7:30 akong giingon niya day no is alas 8 na abot jud siya diri sa mua. Kay basta man gud inani na nga klase nga buhok day no gusto na nako ang akong client tay is magsayo. Kay para manggo dili ko maabtan og gabi pagtrabaho sa iyang buhok ba. So anyway day mao day ni ang before sa buhok sa akong client no. Kung tan-awon ninyo ang iyang buhok sa camera day no day is grabe pa jud noon siya ka healthy please lang. Pero ang sa tinuod na day no is damage na jud pud ni siya nga buhok. So ang buhok ani sa akong client day no is dagko jud ni siya og kulot. Pero lagi day kay nasunog man ni siya sa pagcolor si ang buhok. Mo na makita ninyo si ang buhok day no day is nimbukal jud siya og ning-kulot siya og pino. Kay iya man gud ning gipakoloran iyang buhok day no sa bag-o pa kabalo day aniha nga trabaho ba. Unya sa pagcolor siyang buhok day no day is gihumol og dugay day dayon wala parisi og solution. Mo na ang buhok sa akong client ani day no is igo ra siya na daot day no pero wala siya ni color og brown. So itom gapon ang ubang part siyang buhok day no napoy brown nga color pero di jud siya ingon nga makita nga brown jud ang color ba. Mo na day ang buhok kani day no ni buhaghag nin dry og nangulot. Pero kani day no is ako aga po ni siyang giriban. Kay ang gusto man gud nako ani day no is dili na siya bukad iyang buhok day ba kumbaga day di na buhaghag ang iyang buhok. Kay ang buhok man gud sa akong client ani day no kay mara siya kaluparon ay please lang. Bitaw day og gipangitaan gapon ako ni siya pamaagi no ako aga po siyang giriban day dili man 80% ang result ani day after 3 days. So kani nga siya nga buhok day no napo ni siya kabaguhan day after 3 days. Pero niana ko sa akong client tay no day nga amo aga po ni siya ibutok. Kay lagi ba ako'y nabalaka man good sa iyang buhok. Mo na tanang best na ko ani day no day is ako adyo siyang gipagawas. Kay lagi day gusto pa na ako ma-revive ang iyang buhok ba. Mo na kanidyo mga panahon na day no grabe jud siya ni gasgas ako ang pagkapiling gwapa ba ay please lang. So mo jud na ginaingon ako sa inyo no nga dili jud mo magpatakag color, di mo magpatakag pariban sa inyong buhok. Kay grabe ka dugay magpatubo og buhok day no day pero isa ka adlaw ra na siya gubon sa magtrabaho. Pero ako magko karon day no day kay mostly ang ako ang mga gipangriban karon day no is mga backjob na pud siya sa uban. Kumbaga day ang piling gwapa na ang nag-repair sa ilang mga buhok oy. Mao na day pag ginahinas at pud siguro mo sa inyong pagkapiling gwapa diha no. So anyway day no, ang gipanglock day nako ani si ang buhok day no kay botox. Sumosa na isa nga pamaagi nako day no pag inani nagay nga klase nga damage na ang buhok. So botox ang ako ang panglock ana sa ilang buhok. Pero aside sa botox day no day is napa po ko ilang mga medisina nga ako ang gibutang ani si ang buhok. Ay naunsa naman ni day grabe naman ko nag-explain sa inyo ha ani ay please lang. So daghan naman kay kog istorya ani ba. Pero anyway day ang botox ani day no gihumulin ako day no og 30 minutes. Day giplansya na lang din ako na day no og step by step. So mao din ni before ang iyang buhok day no so panariban. So makita na ninyo iyang buhok day no day nga mara jud siya kaluparon ay charot. Bitaw oy grabe jud kabukad doon ang buhok sa ko ang client. Basta magud ma-damage na iyong buhok day no day inana jud ang resulta sa iyong buhok day no is mobukad jud na siya og tuda. Dayon mara na day na siya og bunot no kay lagi nagkulot-kulot na siya og pino. Dayon kung hikapon bitaw nimo ang iyang buhok day no day mara na siya wire or mara siya bunot day sa kagaspang. Kay lagi ang grano magud siyang buhok ani day no isa lutog may sa color ba. Muna day sa tanan akong nariban day no day kanira nga buhok day no day nga dili mo dawat og botox. So napa ko laing gimmick sa botox day no day kay para mabotox lang jud ako yang buhok day no nga di siya mokulo ba. O di ba day sa inyohang pagkapiling gwapa day no day ako ang nahasol ani. Mo ni kaning adlaw day no day palakasan na lang jud ni og guardian angel ba. Pero paminaw na ko ani day pati anghel na ko ani day no naglingo-lingo oy. Ay grabe naman po to kaborit please lang. Anyway, mo ready to ko i-share sa inyo din no og dire na ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo ay.